Miabot na sa 1,205 ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPZ kansang produkto mga wire harness sa automotive industry ang midangop sa PESO Lapu-Lapu City aron mangayo og financial assistance human mawad-i og trabaho. Ani ang report. Kagahapon lang naabot sa Lapu-Lapu City gikan sa lungsod sa Sambuan ang 30 anyos nga si May Flores. Busa karong adlaw, mibisita dayon siya sa PESO Lapu-Lapu City aron maka-fill out sa form ug lakip sa mga malista nga mga trabahante sa MEPZ nga nawadan og trabaho. Unom ka tuig nga nagsilbing production worker si May sa usa ka locator sa MEPZ kansang produkto mga wire harness sa automotive industry. Og dihang nalakip siya sa mga nawadan ng trabaho niadtong Hunyo 29, 2024 human mipatuman og restructuring ang kompanya nga iyang gitrabahoan, gipili niyang sa Sambuan na lang una mopuyo aron usab maatiman ang iyang pagsabak. Apan kay nakadungog siya nga may ipanghatag nga financial assistance sa mga trabahante sa MEPZ nga nawadan og trabaho, hinungdan nga nagdali-dali siya pagbalik sa Lapu-Lapu City. Ang ilang storya kay kuan puro na kuno yung something ayuda unsa na? Kay nga na lang ingon. So, muna niyari ka kay Pamasin na lang po na nga maka dawat kung naa manggaling ayuda. Uban ni May ang iyang bana og kapin sa usa ka tuig nga anak. Ang iyang bana kauban niya kaniadto sa trabaho apan maoy unang nawadan og trabaho dihang nipatuman usab og restructuring ang kompanya niadtong 2021. Karon namasin lang mi kay basin lang makalawat, may na lang pud. Tamang-tabang pagbuntis na niya 6 months na nahintayan ron niya kanapal. Bata mga pipagwan niya ron. Matod ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nga sukad sa miaging simana, miabot na sa 1,205 ka mga trabahante sa naisgutang locator sa MEPZ ang midangop sa ilang buhatan aron mangayo og ayuda. Kung sumadahon, sukad tuig 2023, miabot na sa 9,284 ka mga trabahante sa MEPZ ang nawadan og trabaho human mipatuman og retrenchment, redundancy ug restructuring ang kompanya o hingpit nga mihunong ang operasyon sa pipila ka mga locator. Aminado si Francisco nga dako-dako ang maong gidaghanon sa mga nawadan og trabaho apan malaumon siyang ubay-ubay na usab kanila ang nakatrabaho na o nakasugod na og gamayng negosyo. Nakanindot lang pod ba kay even other LGUs, no, not only us here, nagsige man pod mi og kanang job fair. So medyo na offset pod gamay, no, na at least nakatabang-tabang ang atong mga job fairs, mga special recruitment activities. Samtang gipasabot ni Francisco nga gawa sa 1,205 ka mga trabahante nga nagpalista sukad sa miaging semana, adunay dulan sa 1,000 pa ka mga trabahante nga nawadan og trabaho gikan 2023 hangtod na sa 2024 ang wa pa makadawat og financial assistance gikan sa DSWD. Hinuon nagpadana ang DSWD og formal letter ngadto sa PESO Lapu-Lapu nga nagpahibaw nga nadawat na nila ang listahan sa mga apektadong trabahante apan nagpaabot pa sa pondo nga alang sa AX kon assistance to individuals in crisis situation. Due to lack of funds or wagi sila funding for this particular kanang engagement ba, no, for our displaced workers, so wapagi sila nakapanghatag. Sa pagkakudlo ning balita, wala pa makuha og habig ang DSWD-7. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.